Mama, I just want you to know that thank you for your love and care. And thank you for the things you gave me. I miss you very, very much. And I want you to greet a happy Mother's Day. Anak ko, mag-aral ka ng mabuti ha. Huwag pasaway. Basta good boy lang lagi. Sorry, di ako nakauwi dahil nauna ang visa ko sa USA kaysa Pilipinas. Sana Eagles Flower Shop, delivering happiness. Kuya, may hapon. Katuning kuan. I-order ni mo sa Shopee. Among gihatod na karon. Ito ano, Dwight? Luod. Sa imo may nakapangalan ba ya? Sa din mo order sa Shopee di ay. Ha? Paunsa man minaabot diri karon ug wala kay gi-order. Ano ihatod mo namo? Ubay biya ni. Mao ganing van among gikargahan kay dako-dako nga karton. Unsa day mong giko pisit-pisit sa cellphone di ay? Naka cellphone wala. Sure ba? Wala sa cellphone, sir? Kasi mo man nakapangalan ni. Aligod, tanawa ko diri sa likod. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Surprise! Birthday kuya! Birthday kuya! Dawata! Mother's Day! Thank you! So, kuya o ma'am, mayong hapon, may hapon sa tanan. So, before da mi magsugod, magkaila-ila sa mi. So, kami di ay ang Eagles Flower Shop. Og naamo diri karon para ihatod ni sorpresa para sa birthday ni Dwight. So, kay birthday man nimo, kantahan ka namo pag-usab og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So kuya, happy birthday. Pag-wish usa tapos tayo pa ang kandila iniguman og wish. Yay! Happy birthday! So kuya, kabalo ka kinsa nag-surprise nimo karon sa imong birthday? Kinsa man si? Ha? Si mama nimo. So sige napay message si mama para sa imuha ha. O para pod kay Lola napay message si mama. Mo na ang message ni mama para sa imuha. Ang ingon niya, happy birthday sa nag-iisang prinsipe ng buhay ko. Walang iba kundi ikaw, Dwight Luod. Wish ko sa'yo, sana bigyan ka pa ng long life ni God at higit sa lahat, may takot sa Diyos. Anak ko, mag-aral ka ng mabuti ha. Huwag pasaway. Basta good boy lang lagi. Sorry, di ako nakauwi dahil nauna ang visa ko sa USA kaysa Pilipinas. Sana maintindihan mo ako. Soon, babawi ako sa'yo. I really miss you so much na, anak ko. At lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita, anak ko. Happy birthday once again. O para sa mother-in-law ko, walang iba na si Wawa. Happy Mother's Day, ma. Unta, hatagan pa kagtaas na kinabuhi ni Lord. O thank you sa tanan, ma, sa pagmahal kay Dwight. Pag-atiman, thank you so much. I love you from the bottom of my heart. Once again, happy birthday, Dwight, and happy Mother's Day to you, Mama Nene, and to all mothers. So, ma'am, Kuya Dwight, mo ito ang message ni Mama para sa inyo. Sir, mga panginaot pa sa imuhang anak. Ako lang, pareho sa eskwela, mag-tarong, mag-support tarong kasi lang, mahal mo na mo sa mga igsoon. Uman sa eskwela.
So, kato lang sir. Okay sir, daghan kayong salamat. Ikaw ma'am, sa imong matsulti sa imong apo. Ang akong kasulti kami duhay nga pag binutan siya sa iyang eskwela kay ang iyang mama nalikamot yung taon nga parang maka-eskwela siya nga sa iyang birthday makahatag itaon siya surprise sa iyang anak nga daghang kayong salamat sa tanan nga imong gihatag yung duhay. So, kato lang. Sa iyang pa-flowers sa imo ma'am, sa imong masulti nga giapil day kanyang surprise. Salamat po sir sa tanan. Gimahal ko dahil kaging salamat. Tinaot ko nga tagaan siya pa maayong panglawas nasa salay. So, kato lang. Okay ma'am, salamat ka. Ikaw kuya, sa imong masulti kay mama. Iha kang gi-surprise karon sa imong birthday. Dear Mama, I just want you to know that thank you for your love and care. And thank you for the things you gave me. I miss you very, very much. And I want you to greet a happy Mother's Day. So, kato lang. Okay, salamat. Ug once again, happy birthday kuya. Sige, mag-picture. Surprise! Ano, mahilak na. Happy birthday kuya. Happy birthday kuya. Dawata. Ma'am, happy Mother's Day. Dalang ma'am ha. Yay! Happy birthday!